milyonaryo na ko, Nay. Oo, bago. Ano naman ito ginawa? Hi guys! Good morning! December 28 na karon. Isang ulan na umaga. Uwan sa gawas, kusog, gagadas, ganin ang kadlawon, kusog pag nga dagdog, haglog ko, mata-mata ko basta may mga dagdog, kaya haglog ko mga dagdog. Magtimpla ko dari sa kaping mais. Purot na po, grabe mga tao dari, panglamoy naman siguro ng kaping mais, kaya das, Pasko puno pa man eh. Ha? Adik ni mo? Abi kong naday da, agkuan na rin katong usabi tao nga, nabugol ko kari sa dalan. Di apan day daghan, di Terus hapit ko mailad. Ato ka di po ka daghan ka ato kay grabing paita. Sampurado di ay sampurado. No sampurados made. Dana na gusto ko mainom bag kaping mais di. Tambam ko ni pas mo paita ka ng pait-pait ba? Lagi. Tambam ni pas mo. Murag na pas mo buti ko. Kamu na ipatay na yung mga ta. Sekarang sa mga person. Dah, hindi. Ako na may inunan. Inunan, nagamong suwa. Inunan. Alyan na! Kung nga riyan, kaya mamahara na yan. Kamera guys, wastiri kaya ito anak po stiri sa tagbilaban. Lagi, text time sila atin Nora, may gagawara po yun. Nabit sila eh, agtuon. Gapon sa naglarga. Uy, mamuslot man ko sa ahang flower pot na eh. Matay na to. Naindalid man pag ino, nagtubig lagi. Namalumos na to sa kadya kay nakalimot man ko na mabuslot itong uban ng flower pot. Mag-awas-awas na tong tubig ba dyan. Nawan-unan ba dyan. Matay ito, malumos. So, itong check upon ko. Good morning guys. Dali. Good morning. Good morning guys. Okay, good morning guys. Yes, ayan na. Yan, ho yan. I love you. Love you. Guys, kay uwan man karon himbis kay magtumanta ko karog ubay. Kay mga talay kog bangko kay January di na ko kasweldo na ni. Impas mi dani patay mi dani ka January wala mi tanon dani di ko kasweldo. Mao maning kamot ko nga makakit ako og bangko kay arong makakuan ko kay di naman sila mo kuan sa Western Union. Di na sila muhatag sa Western Union sa sweldo sa mga YouTubers aton dun sa bangko. Kondoy din isa ninang suot guys. Mamaya nabira gabi kay naman ni nadadas na gid ang gilabhan sa katugo naman ko pag uli na ho. Sura ko pamira-bira mama dihang nabira tingaro ko pagkabuntag. Oh, loy na lang sa nina. Oh, ko guys, wag ko matulin sa trabaho. Tugnaw. Garabing tugnawa guys, huwan, wag mo undaw sa maligo. Tugnaw ba sa maligo? Paano na? Sila na din tinubuho, tiluka day! Ayan na! Aga, sumitibat. Magtinubuho day! Mura mag-ibang duwa! Lauoy ko namis na na kamunggay kay may manihigop kung nilauoy nga rong tinguwan. Okay? Tugnaw, manjado ka sa maligo. Ganyan na. Tugnawa. Magharos ko kamunggay ron. Na, maglaoy makatag kamunggay na eh. Bebe. Pagkalit tayo ganas. Nadaghan, dali naman ang lutod. Ganas. Maglaoy ron matag kamunggay na ani kay ano maning kamunggay wa man kontra. Okay, so magkuan ko guys, magharos ko daan kamunggay na igasinso. Kadugog mo background na igasinso. Dugog gaday nagsinso day. Ako i-share nyo guys ba? Nalagi ning chat na ha? Hindi, alam ko na i-share nyo kinsa para sa isang privacy. Makasabot man ko, nga na-jay problema. Sige chat na ha kay ag-idya ko ng anak na ospital. Nga, kining nanginahalan ko nga kwarta. Nga karon, ari dyan na nga dyan kwarta. Nga, milyonaryo na ko. Nga, milyonaryo naman dyan Florami. Mga ko hinabang niya kaya ang anak lagi na ospital. Pila ba ito pagukit ang anak? Nga na. Marag, daghan siguro ito anak. Wa siguro na mo tanos ang vlog. O sana ihang kahimtang ko dari. Mangunihin dyan milyonaryo ko. Kay lagi aghang mga vlog sa FB kay
Milyon malagi views, pero views ra in taon na. Wa din taon na ingon nag kada views buhatag pud na minilyon nga sapi. Kita man jud mo sa kahimtang namo kay bawo man jud mo sa among kahimtang kay man nang gi-share ninyo. Jadi ra na guys, daghay maingon nga. Flor, milyonarya na ka. Padad iko og kwarta kay aron makabayad ko sang utang. Buing na. Wow, galing ko kabayad ko sa mga utang. Makaingon lay ko. On the other side, makaingon ko nga positive siya kay marag i-claim na gadzud nila nga milyonarya gadzud ko. So, adto lamang pud mo tinuod ko, hay kay og mamilyonarya gadzud ko daghan gadzud ko himo sang milyon kay number 1 hadang ipakuan matang tatay. Tapang pa ba? Milyonarya na kuno ko day. Wala gyud nga milyonarya pa ko. Kay ba ko nga ma-feel po ninyo, makit-an po ninyo sa akong mga vlog nga nadato na ko, ingana na. Kaningang kuko guys, basig makailmog na dato na ko kiniyang kuko, hadin gitudog pataas kay naman hatag og daghang mga pintals kuko. Lisod ng pagkadugarang ibang duwa, sumoto ni ko nga kaningang kuko asa pa ni patason, kaya magamit butong mga pintal kay aras saya nga masod vlog katong napagkuan ng gamiton, may ulit. Kay lain na to ko rosy gusto ka buhok, di mo na nani ko nga patason na pag nang kuko, kay kuko pud gadzud ni. Kaysa nga tulumanan lagi dari pero hadin gitudog sa amping-ampingan, garong itong pumutaas malami tang putanawon kay na mo ko pang pintal libre ra. Sa guys kanang aban mo ingan nga lagni ko sanina, mga bag ugang mga sanina. Ginoo ko, mga hinatag rin ko ng mga sanina. Kung makaingan ko milyonaryo ko sa gugma ninyo, di sa kwarta ng mga jo ko pasaylo sa mga ningsat na nga jo kwarta kay makabayad sila mga utang, aron makabayad kun silang mga hospital bill. Kung ginoo ko maluoy po mo na mamatay na jo ko sa stress ani. Problema din ko sa pamilya. Saan pagprovide sa mga pinahang wala na dyan. Napay, tapos katiling ba na ako kay kon arang lisura ka adyo, pero na pala medyo ko daghan mo, bagdi matang-tabang. Pero, saan malagi pang saktor, malagi po. Hindi, gura malagi po may makakaon. At gani, kaya nami kamugay, wami kamugay, wapon may suwa. Tuod, mana, may sweldo na hinuon, nakasweldo naman hinuon ko. Dako-dako man hinuon po ni kumpara sa uban, pero dako ba sa pamilya? Bugas pala man na mo isang sako, di ka igo. At gani, karong kaya dahil ni hatag, humay na mo, kapahuay ko palit og bugas. Ato nakahatag ko pinaskuha sa mga pagumangken. Di pud tanang pagumangken hangatagan. Kay kaharap ang gipi itong grabe gid kaluoy baka nang wala gay. Mo mi jipit trabaho ko sa mga ginikanan ng igsuon ni. Uy magazid pud. Tay kay ba ko sa bation sa bata nga wa madawat kay Pasko kay kami. Nanag kami di mi madawat ko sa piso ini Pasko kay. Grabe ni sura man ako mahatag na mo kaysa mahatag ng mga toy mga nawag iring. Yung permit yo. Okay yo ka. Mo to mga iring. Mabitaw kong nawag iring sa gamay pa ko. Ang ako. Di, guwapa. Ano naging mahatag ni mo? Kami sa gamay pa yung wa. Kasi mahatag na mo, kirag cute pa. Mura pag nawag iring, di. Wa, dyan may kadawato. Nga naman ako, nakanaanak ko sa mga pag-uwang ko, no? Kami hatag ko ginagmay. Hala ba silang kiuna, pero di man nasaingan nga. Ang sobra-sobra ng kwarta. Uwag din, ubot ba lang yun. Ang pag-umang gandanan tayo takabuo. Pila rin natagaan, katurad ng harang dipili dito. Doon din po, makasuway po. Ganang makapalit pag bagong sanina, may Pasko. Kaya adyo na naman na sinatis kami na luoy po. So mga adyo ko pasensya sa mga tao ni Misa na, dira dito sa daghan din sila na iyon yung mga adyo likuno kay milyonarya na ko. Kung mura din na kayo bawag milyonarya ko. Parang lamian tag milyonarya pa kursus. Na, tiaw ganing sa ayan na yan o. Lisod, mga nagsudan yan o. Tiaw lagi sige, tiaw sa ayan na, dari kay tiaw dyan milyonarya na. Sa ayan na gani katuo. Kaya milyonarya pa din namin magsuwag buwan. Kaya magharusog kamunggay. Magharus gyapon ko milyonarya na ko kay. Lami man ni kamunggay kay. Maano man is lawas. Yan o. Kuhan man yan. Makatambo man yan. Kaya himusog man yung kamunggay. Hirap po ko ninyo guys. Karong makaibaw mo. Although naman po ko yung swildong madawat. Salamat ko na sa Ginoo. Mga grasya nga nadawat. Bisag dili ko deserve kay makasasa malagi ta. Pero gay grasya gyapon tas Ginoo. Ako, naamalaman siya po kuya ako, kamaom ko mo tabang, kamaom ko mo hatag. Pero, di dyan na maabot. Ibuok, Pilipinas, mga Pilipino, mga Bisaya, di dyan na mapaabot po ninyo kay. Eh, bawa mo, muslis ang inyong nakita, there is by, muslis ang mga saninang gipang suot, mga hinatag ra dyan na, lami, manggani kong sanina, danas ahang mga picture-picture nga na, hinatag ra dyan na. Aw, ning palit, tugda po ko saninang gipalit, pero, barato rin tag-200, so, yun na. Ngayon, naragod po, di dyan ingon upuan. Kaya nanay, mga mahalin ka dyan ka-aso. Yung makurat po sa pan kaya, milyonaryan ako. Milyonaryan ako. Makurat, lagi po ko ini, basta milyonaryan ko. Kaya nga, nalaman po dito.
Kay sila nakakaon sila nga milyonarya ako. Siguro milyonarya ako sa views sa FB. Ang FB na guys, so ana na monetize. Kay kinanglan pa man ko matos BIR. Ay para sa tax, tangan pa man tog kuan. Ja. Mo ko maadto pud. Ko YouTube ra jeng gisaligan rong mga panahon na guys. So napod may kaluoy. Kaluoy og kanang kuan adalaw pud ninjo. Kanang naya laktawig pinim den tanaw lang pud ninjo. Gamay ra bitaw pud na pila ra ka segundo sa pud. Ado na raman na. Aron matinood. Aron matinood lang yan di pa siguro. Di siguro matinood kay og mag-vlog mo guys, makaingon jud mo nga. Di jud makabuhig pamilya ning vlog ug pipila ra imong mga views. Hinuunay kay kita ginagmay pero igo-igo ra jud sa imo. Ug kanang kuan ka, igo-igo ra sa imo pagkaon niya na. Kay pero katong mga YouTuber nga na mga million views na, mao to sila makaingon jud kung naa jud sila konta. Pero kami nga ning akong ginagmay ra, naa may kita pero ginagmay ra jud pod. Di jud pod million. Yung million pa makita rin jud sang itsura. Promise. Ah, I love you yan. Milyonarya na ko yan. Milyonarya na ko na ko. Oh, may istorya sa mga tao. Kaya mga jo lamang ko pasensya ninyo nga di mga matabangan. Siguro namoy diuwan na nga mga vlogger siguro katong na siguro na mga milyon nga subscribers o million views kay murag dako na dito lang kita pero nga ni ra namo ginagmay ra enton po ning among kita igo-igo ra pud. Ja Hinoo nakakita mo siguro mo lagi nga na ning post nga mga pagumangka nga nga nihatag kog ginagmay. Kay bawa naman mo. Bisag gamay ra po harap ng i-share kay ang katilaw po sila kay kahibaw kung unsay pati o nung guwa jud ka anong walang wala jud anong bisag ginagmay ra biging bayan-bayan ragod po na ho pero di man sa ingon nga milyonarya ko kay na milyonarya pa ko wa na palit na ko kutsi katapoy ba rin magsik sa kay motor sakit sa kunot pa samot may kasakyo katong kunot sik sa kay motor nadyo do na kutsi kay magpalingto ay wala ka hukay-an man kadto sa og milyonarya pakuha ng palit ako kutsi. Daghan kadto ko mga damgo, mga pangandoy. Abot ng inang panahon na. Ang lami sige lang, kay maabot ra gyud ang panahon na pero wa ta kay bawkan sa og ihatag ba na. Basta kay makahibaw ta makontento unsay na nato. Kay maabot ang panahon basta ka mao ka mo pasalamat og mo appreciate sa mga blessings yatag sa Ginoo. Di ka kabantay oy. Bisingan tayo ng kagagwan. Humana ko ginagos. Sige bugot-bugot tayo kanang magharos. Iyaw ta promise. Tabay ko garos be. Day. O day tabay ko garos day. Nay milyonarya na ko nay. Oh, mago na mataginaw. Ikaw nga tao ba? May nangado na ako ginabang ko nung kay bayad sa utang. Kay milyonarya lagi ko. Maganda pagtuo. Daghan mag-message sa mga jo lagi ko nung ginabang kay gidang anak na ospital. Ara makaibaw mga tao mo adyo ko kwarta nasta tay hanta nang ipakado na isang mata o una pa ko milyon. Kay wa mo guna sila nang tanaw sang daily vlog, wa mo guna sila matanaw sang pang-adlaw-adlaw nga pag-vlog ni YouTube gun sayang kayong katong sig tanaw sang vlog nagsunod na ho. Oy, nakaibaw, kung sa'y tinaod na mga kayantang. Pero katong ning siling-siling ra, dito ras ikb. Dus ikb ning tanaw nga. Siyempre, daghan na itong views ang ikb. Maabot man itong minilyon. Isa nga na jud ano ko minilyon. Kaya ito siya nag-atang din na everyday daris YouTube. Kung tanaw jud ka sang vlog sa YouTube, kada adlaw makaibaw, makasabot makagunsay mga kayantang. Kaya wa man ko gitago na sa YouTube. Bisag, pubremi, wa man naging kauwaw. Kaya mga tao doon na. Tulay tapos upay kay manuroy ko dito ug hani mga bangko dito maadyo mamuhaom daan na kay maka kwarta pa ko in January kay wa na buntas din mi dani okay naman ko kay na masiguro pa magpaguna daro sa mga silinganan ug di ko makasapi sa YouTube okay buhi gyapon ko kay kamao mo ko maguna kamao mo maglaro og tagod ay kung naguwan-uwan na mananam basta ko ay problema buhi gyapon ko. Pero mas mahal naman dito itong pangitaan sa pagi kaya basin na dyan makasapi. Pare, mahal ito pulos bang ko. Eh, kapoy mo lipod mga ibotog tagod na kaya limatot. Limatot na dyan kontra. Diyan na guys, agatang kamong ganyan na roast eh. Nagpabukaw na nag-ininitid ko.
Mo na ni aghan ni man nay. Limit. Ay panakot. Mana? Uy, naman na isda nay. Ilunod na buwan. Buwasan. Buwad na. Hmm. Nalaman na asin ano. Oo. Okay guys, maniog to nagmilyonarya. Kumay. Saging rin pang ato ilaman lang. Nga ko saging ilaman lang kay ganahan ko na isuwan ni saging. Dara guys, ang nilaw iyo buwan. Buwan. Hindi ang pinalit. Ano ni ate day? Nga ka duro ba duro to na uwa laman no. Nga ko man hilig saging ganahan ko kami ni isuwa. Yo to tanin to guys. Hindi. Ang gusto ko. Glaw oy ramig buwad datang ko mambay kay. Kami pwede higop og nga ni kay. Hinalang. Hinalang. May pagka. Kinalang mo sila gagang buntag. Yan. Ano? Sige, isang gino. Ah, lami asin. Mga antamin sa alam niya niluoy ni nanay sa buwad ra. Lami ah. Ah, buwad na po ito isubang. Yugasan na gini. Lugasan. Lugasan ko yung pagkakuan. Kung ka nang ubang buwan ang isupa. May tago. May bago. Pati ra mag-isuban ni kay kaupot na ni pisam ni. Kaya na sa ang fried chicken. Dari rasa. Yan mo ko ang niluoy og mga buwad kay pangpubuli ko mo. Kaya na may tinod milyonarya. Murang ka man ka ba? Matawag ng kamera. Kaya na may milyonarya. Ako? Nuelang mini. Ginamot na. Inis ka. Wow. Kami ginamot na ginisa. Anak, milyonaryo kang mini. Yaw tayo. Nabuyag. Ang gusto lagi dari. Buyag in taon.